mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himoa sila nga akong mga tinun-an. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan, aniyan usab ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica Gonzales Dalagit diha sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Ug kaninyong tanan mo bati sa malipayong adlaw ug maayong buntag sa tanan. Kauban ko si Rose Caballero, usab si Arvin Borla ug usab ang atong technical engineer nining atong istasyon DXGN. Ug ayo kalimot mga kaigsuunan kung aduna kamo ipaampo at mag-text lamang 09497887-395. Magampo kita. O Dios, sa imong dili ikag-asoy nga kaluoy, dipili mo nga apostol si San Mateo gikan sa pagkapublikano. Itugot kanamo nga sa among pagsunod kanimo, tinabangan sa iyang panig-ingnan og pangaliya, magkanunayon kami sa among pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Kapitulo 9, tudling 9 hangtod 13. Samtang naglakaw si Jesus gikan ni adtong nakita niya ang usa ka maniningil sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sa iyang opisina. Giingnan niya siya. Sunod ka nako. Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, daghang mga maniningil sa buhis ug mga makasasala, miabot ug misaw kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus. Nganong nakigsalo man ang inyo magtutudlo sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala? Sa pagkabati ni Jesus niini, miingon siya. Ang mga maayog lawas, wa magkinahanglag doktor. Kadto lamang mga masakiton. Lakaw kamo og susihan ninyo unsay kahulugan ini. Kaluoy ang gipangayo ko. Dili mga halad nga mananap. Kay wa ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kun dili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang sikisangan na minaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kay sama kakayud sa usa ka taong maalamon, nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalikon sa pagtuo sa kada tao, pangayoon ta kini nga grasya ikan niya. Apan ang tao nang ilaw sa mga pulong sa Ginoo,
wala ipang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao, nagtuod balay sa yutang huyang. Sa kusog nga ulan, pagabanla, sunog sa hangin, pagatumpahon. Pulong ni Kristo, buhat mo, ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga, ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa mahuntani ini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tao, pangayong ta kini nga grasya gikan niya. Kini nga grasya gikan niya. Sa ebanghelyo atong nasayran o atong nadungog nga si Jesus, mikaon kauban ang mga makasala ug sa kobrador sa buhis nga mao si San Mateo. Sa maong panghitabo, ang mga Fariseo nagbagulbol. Nagbagulbol kay ngano man nga si Jesus mikuyog pagkaon sa mga kobrador sa buhis, sa mga makasasala. So ato sabsabton, unsa man day ang trabaho sa kobrador sa buhis? Unsa man day ka ng klaseng trabaho ngano man nga mura man og giila nga mga tao makasasala ipon sa mga tao makasasala. Sa panahon ni Jesus, dunay mga kobrador sa buhis. Unya usahay kini mga kobrador sa buhis ilang ginapa tas-an ang singil, no? Na overpriced may tabo. O nga, sa pagtanaw sa mga tao, kini mga kobrador sa buhis, tikasan, o busa, kawatan. O kining kobrador sa buhis, ato kining ma-compare sa mga nga klase sa trabaho, mura usab kini og custom, no? Custom tungod kay kung dunay mosulod sa syudad, no? Ilaha kining ang kobrador sa buhis mo kolekta sa buhis o sa tax sa mga bagahe o sa mga negosyo. No? So ang tanan mo agi nila, ilaning busision kung pilay kantidad o pila ba ang angay nga ihatag nga buhis. No? So dahil sa Pilipinas, no, unfortunately, kaya itong mga custom, kadungong ita custom, kaya mga tikasan na sila. Mga kurakot na sila, no? Dili ba yatanan? So, na ang nahitabo. Okay. Kaduha, makasasala. Para sa mga Pariseo, makasasala dili lamang alang niadto mga tao nga mga kriminal o unsa pang mga gibuhat nga mga daotan, no? Alang kanila mga taong mga makasala, mausab katong mga taong wala nagatuman sa balaod sa mga Pariseo may tungod sa rito sa pagpangaon. No? Kaya alang kanila, no, doon na sila balaod nga before kamo kaon, muhugas kamot, kaduhang beses ba, no? Dili kay basta-basta lang muhugas, naani rito. Kapila ka beses, ikaduha, ikatulo, o ikaupat, ikalima ba? So paghuman og pagpangaon, mao gihapon, no? Undergo gihapon kag ritual, hugas gihapon sa kamot. Bubuan na pod. So niadto mga tao nga dili motuman ini, alang kanila mga makasasala. Okay? So, mao nga, sa dihang ilang nakitaan si Jesus, nga mikaon ubang kanila, nagpasabot nga si Jesus miuyon or mi-approve kanila. Miuyon sa ilang gibuhat, nga mao ang dili pagtuman sa rito o sa ritual sa pagpanghugas bago mo kaon. Okay? Gani diha sa Salmo, atong mabasa nga Salmo 1:1, ang kasulatan nag-ingon, bulahan ang dili mamati sa tambag sa daotan,
o mosunod sa gibuhat sa mga makasasala. So mao nga alang sa mga Pariseo, dili yung dapat mo kuyog-kuyog ni adtong mga taong makasasala. Kay basin unya og influensyahan ka. No? Di bitaw sa atong katilingban usahay, no? Mga bata, moingon, nakadungog ko sa kainan, ingon nga. Siyang anak nga, ayaw kuyog-kuyog ang mga bata diha sa kanto. No? Kay makat-on ra kag bugoy-bugoy nila. Kat-on na kag sigarilyo, kat-on na kag laglaag, no? Kat-on na kag unsa pa, no? Adik-adik, no? Rugby-rugby. So, mao na siya, aron nga may layo ka, then ayaw. May layo ka sa ilang influensya, ayaw. Og kuyog nila. Apan ang nahitabo diha kang Hesus nabaliktad, no? Tungod kay ang mga kobrador sa buhis ug mga makasala naman hinuon ang namati kaniya. Ato na niyang mabasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, ang kapitulo 15, 1. Ang mga kobrador sa buhis namati kaniya. Sa maong sitwasyon, si Jesus miingon kanila, usa ka sambingay. Ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Sumaong sambingay alang sa mga Pariseo usa sa pagpanudlo ni Jesus, iyang gipaila nga ang mga makasala sama sa mga masakiton nga nagkinahanglan sa pag-atiman o pagtambal aron mamaayo. Kung kita magsakit, kinahanglan ta og tambal, no, giresita sa doktor, saktong pagkaon, naapoy atong tradisyon sa una gani, no? Pagka magsakit, kalinturahon, palitan na yun og advertise na orange, royal. No, nausahay mga bata, no? Gani sa una sa gamay pag ono hinumdum ko sus kanus amang ko kalinturahon aron ko makainom na pod og orin. Ano no? Nya atiman nun gyud, panggaon gyud na, kumusta nang kanak? Ilisan, paliguon, no? Punasan. So sa sitwasyon sa mga makasala sa laing bahin, no? Sila dili masakiton. Physical, no? Kundi dili masakiton spiritual o moral, no? Masakiton diya sa paglapas sa kawabuton sa Dios. Nakalapas sa kawabuton sa Dios. So gawas tingali sa mga sala tungod kay wala sila mituman sa ritual sa mga Pariseo. Tingali usab uban kanila, no? Mga kawatan, mga tikasan, mga bakakon, mga nangabit. So kining mga makasala nagkinahanglan sa kaluoy ug pasaylo sa Dios nga mahigugmaon. Ang mga makasala nagkinahanglan og tambal sa Dios nga mao ang kaluoy ug pasaylo. Gani ang kasulatan nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Pamalandong. Kung ang usa ka makasala og kobrador sa buhis, nahimong tinun-an og santo sa simbahan sama ni San Mateo, nan ang tanang makasala usab dunay paglaom. Dunay miingon nga sa English, every saint has a past and every sinner has a future. Ang atong sala, ang atong pagkamakasala, dili mao'y mahimong babag sa pagsunod kaniya. Unta ato kining ibutang sa atong unahuna, nga bisan pa sa atong pagkamakasala, dili mahimong babag aron mahimong tinun-an ni Kristo. Mag-ampo kita. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, nga wala manginahanglan sa halad nga mananap, kundili sa kaluoy ug gugma. Sa matag pangamuyo kita moingon, kabiga kami Ginoo. Nga sumala sa gitinguha ni Francisco atong Santo Papa, ang simbahan mahimuuntang usa ka field hospital alang sa mga makasasala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kabiga kami Ginoo. Nga ang mga buhis sa katawhan, gamiton unta sa atong panggamhanan
alang sa serbisyo sosyal sa katilingban, ug dili kurakuton lamang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kabiga kami, Ginoo. Nga uban sa pangaman ni San Mateo, ang tanan nga gihatagan sa Dios sa gasa sa pagkamanunulat, mugamit niini alang sa kahimayaan sa langit nung Amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kabiga kami, Ginoo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makasalo na sa kumbira sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kabiga kami, Ginoo. Langit nung Amahan, sama ni San Mateo, ang imong gibag-o. Kabiga usab kami sa pagsunod sa mga lakang ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Og nang hinaot kami nga sa kanunay nagaampo kita og usab na malandong pinaagi ni atong programang bidlisiw sa kabuntagon. Pasalamat usab kami sa atong mga kaubanan dinhi among ka-team si Arvin Borla ug usab si Rose Caballero ug usab ang atong technical engineer nining atong istasyon DXGN. Ug ayo kalimot aduna kitay numero diha sa cell nga 09497887-395 diin maka-text ka mo aron atong madunggan ang mga tao o mga relatives ninyo, kaparintihan nga adunay sakit pananglitan nga inyong ipaampo. Daghang salamat og malipayong adlaw sa Miyerkules. Unsa na imong giinom, Arvin? Unsa pa man dailain, ang kaping may sinabi, Drivet 8-in-1 Coffee na available sa tanang pharmacies.